Diri ko mo basketball basig daghag boylet dire. Inara mga bigat lao. Bakla! Bakla! Dugaya pa niyo nangabot, uy! Dahag gwapo diri bakla. Kanang maka-score ko, ha? Wow naman! Grabe bakla ka na, sa inyo mga dress, uy! Pak news! Wow! Ang ganda mong lalaki! Unya, magtambay na ta dire, kay basin na yung mga boylet maabot. Ali! Bakla, sure nga mga gwapo na ha. Uy, bakla, relax lang diha, kaya mga player dire mga gwapo. Hala! Makauyab na gyud ko ani. Bakla, mura kag buff. Ay, tsaka ka. Lima-lima! Bakla, unsa man na? Ambutin, uy, basig batang Pinoy. Ate, mga bayot mo na pre. Gwapa, 5-5. Ay, dili lang. 5-5 ba? Sunod na lang kuya. Tarong bab, gusto ka ala? Hoy! Kado ka nimo. Sure ka bakla suklan na to na? Unsa man ka mo, sukla na to ni? Suklan na to na bakla, gagmay man. Ikaw to niyo, sukla nimo? Sige! Ja! Isugan to niyo ay. Ay, suwatire lang yun. Ay, suwatire daw sugal. Nya murag mangdumog mo nagtrapo. Uy, Charmy, suklan na to na. Tara. Hoy, butin. Kaya kay nimo na, gamay kayo. Very basic, ako bahala. Ako ani Mars. Mars, ikaw kambak! Hoy, magunit man mo! Ano na, sir? Sige, ulatin nyo! At ang bula! Charmy! Charmy, pasa diri! Charmy, pasa diri! Bakla diri, bakla! Pasa diri, bakla! Kailan itong baho na, no? Di ang bula di ko, adi, update! Unyaw sa inyo gulat ko ang bula! Dali mo! Nakasot ka bakla! Kuha ang bula! Pre, diri pre, pasa pre, pasa! Bantay ng karon. Ay, nagkukuray, dugay mga pa na maabot. Tagam, bugaon man. Ang bula! Sabar! Asa man ka! Oh shit, not good. Day, dito ka daw sila haday, mga hog kayo! Saan man na to ni Day? Agitag sumagay! Ayaw, Mars. Sumbagay na lang! Oh shit. Uy, Day, relax lang, Day! Laban! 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 Laban!